Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Sa Pagadian City, wala katunga sa mga incumbent barangay chairman ang makabalik sa ilang pwesto tungod kay napildi ang kadaghanan sa eleksyon ni adtong Lunes. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, 31% lang sa 54 ka mga incumbent barangay chairman sa Pagadian ang napili pagbalik niadtong Lunes. Gibutyag kini ni City Community Registrar Attorney Dina Sapong human matapos ang canvassing sa tanang porsyento kagahapon. Katapusan midusol sa resulta ang barangay Rizon Valley nga mao'y kinalay ang barangay sa Pagadian City. Nalangan sa paghatod sa resulta ang election officer sa barangay human nadaot ang ilang sakinan taliwala sa dili mayong panahon. Ang Pagadian City adunay 126,686 ka registered voters apan sa 60% lamang ang niboto niadto Lunes. Tinuon mas taas kini og 10% nga turnout niadtong o kumpara niadtong 210 o 2010 barangay election. Lakip sa napili pag-usab sa barangay chairman mao si Nasir Cauba sa barangay Santa Lucia o barangay chairman Sangkadra Dimasar sa barangay Kawit. Ang duha ka coastal barangay na nakip sa watch list. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Napatay sa enkwentro tali sa militar ang usa ka NPA leader sa Tudela, Misamis Occidental. Giilang namatayng NPA leader nga si Henry Celajes alias Jongjong kinsa gikan sa Davao Region. Gitumbok kini sa Tabak Division sa Philippine Army nga mao'y mastermind sa mga extortion activities sa Misamis Occidental ug Zamboanga del Sur area. Napatay si Celajes dihang gika-enkwentro sa grupo ni ini ang 55th Infantry Battalion sa Sitio Kapihan, Barangay Gala ni adtong Lunes sa hapon. Atong sayron karon kun asa padulong ang bagyong Vinta pinaagi ni Pat Fernandez. Pat? Hi Metro, pagyuhon ang kalagkalag sa Northern Luzon tungod sa Tropical Storm Vinta. Sigun sa pag-asa, ana-ana ang Tropical Storm Vinta sa 700 kilometers east sa Kasiguran, Aurora. Doon nakinigig kusgon nga 75 kilometers per hour hadol sa tunga-tunga sa bagyo ug unos nga 90 kilometers per hour. Nag-ilog kini paingon sa kasadpan sa 22 kilometers per hour. Ugma, ana ang bagyong silangan sa Ilagan, Isabela. Sa Biyernes o sa All Saints Day, ana ang bagyong Vinta kasadpang sa Sinait, Ilocos Sur. Ug sa Sabado, All Souls Day, ana ang bagyo gawas na sa Philippine Area of Responsibility. Gibutang sa pag-asa ubos sa Public Storm Warning Signal number 1 ang mga probinsya sa Cagayan, Calayan Group of Islands, Babuyan Group of Islands, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Isabela, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino ug Nueva Ecija. Base sa Metro Weatherscape, kasarangan ang mga pag-ulan sa Mindanao. Mapanganuron nga dunay hining ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms sa Quezon Province, Bicol Region ug sa Eastern Visayas. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Puerto Princesa apan ulanon ang Legazpi, Calapan ug Tugigaraw. Samtang dunay thunderstorms sa Lawag, Tagaytay ug Metro Manila. Sa Visayas, ulanon sa Borongan ug dunay thunderstorms sa Tagbilaran, Dumaguete, Cebu, Iloilo ug Tacloban. Ug sa Mindanao ulanon ang Cotabato ug Butuan samtang dunay thunderstorms sa General Santos ug Zamboanga. Apan maayo ang panahon sa Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao kadtong latest sa dagan sa panahon, balikan nimo Metro. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ugalang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sabihin niyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ugma puhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.